alang sa tanan nga mga Kristohanon, alang sa mga sumusunod ni Jesus, alang sa tanan nga followers ni Jesus, ang kinabuhi mao gayud siya. Ug ang kamatayon maghatag kini og kadaugan sa mga tawo nga matinud-anon nga mituo sa Ginoo, sa mga tawo nga matinud-anon nga nituo ngadto sa Ginoo. Filipos 1 versikulo 21. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og duga nga kabulahanan. Mao na igsuon alang sa tanan nga nituo ni Jesus, alang sa tanan nga matinud-anon nga nag-alagad ni Jesus, ang kinabuhi mao gayud siya. Ug ang kamatayon dili kana kapildihan sa tanan nga mga Kristohanon, kung dili mao kana ang kadaugan sa ilang pagkinabuhi samtang ania pa sila sa kalibutan. Dili gyud kapildihan ang kamatayon igsuon kung ikaw matinud-anon nga misunod ug may alagad diha ni Jesus, kung dili usa kana ka kadaugan sa imong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.